We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkong pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Usa sa mga hisgutanan karon ang posibleng pag-undang sa paggamit og face shield sa open spaces. Atong sayron ang sentimiento sa mga Mindanawan kalabot niini ug mga rekomendasyon sa pipila ka opisyal sa report ni John D. Esteban. Gawas sa face mask, daan nag-require ang pagsuot og face shield isip dugang proteksyon batok COVID-19. Apan daghan na ang nasamukan ug nahasulan sa pagsuot niini gawas sa dugang gasto. Hasol magsuot og face shield labi na if ever digid siya need nga suoton. Kay for me nga magwear pa og eyeglasses para makita sa layo. Hasol gyud. Because some people are just using it for compliance. Example, mga taong musulod sa mall. After, tanggalon or ipatong sa ulo. So, it would defeat the purpose. Ang uban, mutuman gihapon sa pagsuot sa face shield aron masiguro ang proteksyon sa virus. Dili ko pabor nga tanggalon ang face shield labi na sa mataong lugar para malikayan ang pagtakod sa sakit pa sa virus. Dili ko pabor nga tanggalon ang face shield diri sa Pilipinas tungod kay dili pa 100% fully vaccinated ang mga tao diri. And also using face shield is another way to protect ourselves from the virus. Managlahi sab ang opinyon sa mga sambuanggenyo. Dunay uban nga buot kining suoton gihapon kay duna pay hulga sa COVID-19. Samtang dunay uban nga tangtangon na daw kay sagabal kuno kini. Okay naman tanggalin ang t-shirt kasi mainit sir, tapos kung sa daan, kung ano pa mga senior citizen mag-t-shirt, ano po sir, ma-aksidente. Isuot pa rin po. Bakit po? Di pa po kasi tayo sure kung meron pa rin po bang COVID. Sa tweet ni Senate President Tito Soto, mitugot na kuno si President Rodrigo Duterte nga sud sa ospital na lang suoton ang face shield. Kung si DOH Undersecretary Dr. Leopoldo Vega ang pangutanon, pwede na tanggalon ang face shield kung anaa sa gawas, gumikan ubos ang risgo sa transmission. Apan sukwahi ang pahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III. Kinahanglan daw gihapon ang face shield aron masigurong protektado batok sa virus. Kung magsuot kunog mask o face shield apilag social distancing, 95% ang mahatag nga proteksyon. Hinuon, giklaro ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga required gihapon ang pagsuot sa face shield ug mitingan pa kini sa IATF. Base sa Memorandum Circular 2021-0001 sa DOH, required ang paggamit og face shields sa mga pampublikong lugar ug sa mga establishmento. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.
Gawas sa mga BPO company, pipilansab ka mga bangko ang nakatala og daghang kaso sa COVID-19 sa Davao City. Anyang report ni R. Jill Relator. Matag adlaw, mag-abot-abot ang mga taong dunay transaksyon sa mga bangko. Apa na siren sa Davao City Health Office, nga gawas nga air condition, wala usab proper ventilation ang ubang mga bangko. Busa dili gayud kuno katingalahan ang pagtinakdanay sa COVID-19 sulod sa mga bangko. Tungod ni ini, pipila na ka mga bangko ang gipang lockdown humanasayrang dunay nagpositibo sa COVID-19. Kung wala sila yung mga bintana, the best thing to do is to put up a saucepan. Kaya dili magud pwede nga musulod ang tao, musulod ang hangin. Tapos walay kagawasan ang hangin. Kung naa kay entrance, dapat na ato na exit ang atong flow sa hangin. Gipa hinumduman sab sa City Health Office ang mga trabahuan sa hugot nga pagpatuman sa health protocols ug dili na hulaton pa nga mudaghan pa ang mga kaso sa sulod sa mga opisina. Pag naa kay isa or duha or more than one case, kuha na gid na siya indication na gina nga pwede i-lockdown ang particular area, particular office or particular place. Samtang nakatakda ng ablihan pagbalik ang tulo ka mga BPO company sa syudad nga una na ngay pang lockdown. Hinoon matag semana ang monitoring sa CHO aron masiguro ang compliance sa maong mga kumpanya sa health protocols. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Nagmugna ang Cagayan de Oro City LGU ug Infectious Diseases Panel alang sa mas epektibong COVID-19 response samtang dugang mga isolation facilities gimontar sa syudad. Ani ang report. Pinaagi sa Executive Order No. 60 of 2021, gimugna sa Cagayan de Oro City LGU ang Panel of Experts on Infectious Diseases. Tumong niini nga mapadali ang pag-analyze sa mga sitwasyong dunay kalabutan sa health sama sa COVID-19. Gipanguluhan kini sa kadagkuan sa mga nagkadaiyang ahensya sama sa DOH, City Health Office ug nagkadaiyang ospital sa syudad. Malaumon ang LGU nga mas mapadali ang pagpangita og paagi aron matabang ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad nga anaa gyapon sa MECQ. I asked the panel of experts na if they so desire, they can also do some give some advice or make some recommendations to the local chief executives of the other local government units of Region 10, no? Samtang tungod sa nagkadayang kaso sa syudad, nagdugang na og mga isolation units ang LGU alang sa mga pasyente nga nataptan sa COVID-19 nga naka-home quarantine. Target manggod sa LGU nga walay mag-home quarantine nga nagpositibo sa COVID-19 kay delikado ang takdanay sa virus samtang anaara sa panimalay. Hinoon as of June 16, ana na lang sa 113 ang naka-home quarantine nga mas ubos kung itandi sa 217 niadtong June 15. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. City government sa Kidapawan, Cotabato Province muhatag og hospitalization subsidy sa mga COVID-19 patient nga ma-confine sa mga private hospital sa syudad. Sugod June 15, makabenepisyo na ang mga taga Kidapawan City og hospitalization subsidy kung ma-confine sa 5 ka private hospital sa syudad tungod sa COVID-19. 100,000 pesos ang bayaran sa LGU alang sa hospitalization sa mga residenteng anaa sa low income bracket o mga indigents. 50,000 pesos usab ngadto sa mga anaa sa middle ug upper income bracket. Kabahin kini sa One Hospital Command System o HCS nga partnership sa LGU ug mga private hospitals. Tumong niini nga makatabang sa pag-decongest sa capacity sa mga government hospitals nga nag-atiman og COVID-19 patients. Sa kasamtangan anaa sa 79% ang utilization rate sa COVID beds. Busa dakong tabang kung sa private hospitals ma-confine ang ubang COVID-19 patients. Nanawagan ang Dole Region 11 ngadto sa mga beneficiaries nga wala pa nag-claim sa ilang ayuda nga hangtod sa katapusan karong bulan na lang kini mamahimong kuhaon. Anang report ni R. Jill Relator. Tungod sa pandemya, daghang empleyado ang nawad-an og trabaho. Hinungdan nga naglusad og financial assistance programs ang Department of Labor and Employment. Pipila niini ang COVID-19 Adjustment Measures Program o CAM. Din 5,000 pesos ang madawat sa displaced employee ug ang Barangay Ko Bahay Ko o BKBK Disinfecting Sanitation Project. Sa karon, adunay 11.4 million pesos sa unclaimed financial assistance ubos sa camp, kung asa 7.3 million pesos alang sa 1,461 beneficiaries sa camp ug kapin
4.1 million pesos alang sa 820 tourism sector beneficiaries. Samtang sa BKBK, anasa 3.2 million pesos pa ang wala makuha sa 538 beneficiaries. Busa, nanawagan ang Dole 11 sa mga benepisyaryo nga kuhaon na ang ilang ayuda sanglit makansila na kini kung dili makuha hangtod sa katapusan sa Hunyo. Mamahimong mudangop sa Dole Field o Provincial Offices umutawag sa camp hotline numbers. Alang sa mga apektado gihapon ang panginabuhian dala sa pandemya, ginahulat pa nga mapirmahan ang Bayanihan 3 kung asa gilaumang maglusad og Camp 3. Samtang parayon gihapon ang pagpatuman sa ubang livelihood programs sama sa tupad. Right now, we have a program which is we call it RACE, Mission Rebooting Economic Activities through Community Engagement. We're going to hire a lot of coordinators in the provinces, no? So we can help also those people that were displaced, so that we can help, no, workers that were displaced due to the pandemic. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sanglit nagkadaghan ang nangabot nga supply sa bakuna sa Davao City, nagkadaghan usab ang subling mag-operate nga mga vaccination site sa syudad. 15 ka vaccination site ang operational karon sa Davao City. Wala pay labot ang ihap sa mga pribadong ospital. Sugod June 4 kutob ugma Biyernes, operational ang Buhangin Central Elementary School ug Mintal Central Elementary School. Gikan June 16 kutob Sabado ang Matina Aplaya Elementary School. 11 ang mulungtad hangtod Biyernes nga mao ang Magallanes Elementary School, F. Dizon Elementary School, Davao City National High School, A. Mabini Elementary School, Kalinan Central Elementary School, Malagos Elementary School, Corfield Vocational Training Center, Microtel in Damosa, Gaisano Mall Turil, Gaisano Mall Bahada, SM City Ecolan ug SM Lanang. Gipahinumdom nga magparehistro una online ug hulaton ang text message sa schedule sa bakuna, sanglit gina-discourage ang walk-ins. Bugnaw ka panahon ang mipukaw sa mga taga Kidapawan City karong adlaw. Samtang localized thunderstorms gihapon ang nakaapekto sa panahon sa Mindanao. Tungod sa nagbinuntagay nga pagulan, naputos og fog ang dakong parte sa Kidapawan City kaganinang sayo sa buntag. Ang mga sakyanan mipasiga sa ilang headlight aron maklaro ang kalsada ug kasugat nga mga sakyanan. Ang katawhan nagsuot na og jacket tungod sa kabugnaw sa panahon. Sumala sa Pag-asa, wala sila'y nakitang major weather disturbances sa Mindanao apan daghan gyapong lugar sa isla makasinati og madag-umong kalangitan, inubanan sa hinay ngadto sa kusog nga mga pag-ulan. Busa dili gihapon magkumpiyansa sa kalit-kalit nga pag-usab sa dagan sa panahon nga moresulta gihapon sa mga pagbaha ug landslide. Din adunay masinati or nasinating mga pagdagom, pagpanugdog, pagpangilat, labi na sa mga bukid nga dapit sa hapon or sayo sa gabi epekto sa localized thunderstorms. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa sagunsong bypass operation sa Davao City, lakip sa mga nanakpan ang tulo ka babaeng nagkupot og dulan 200,000 pesos nga kantidad sa illegal nga droga. Ani ang detalye. Dakpan ang duha ka drug personalities nga giilang sila Chris Araneta ug Mike Baogbog atol sa bypass operation sa kapulisan sa Davao City. Pipila ka sachet sa giyong shabu ug budal money ang nakuha gikan sa duha kinsa nagalihok sa Talomo area. Sikop usab ang usa ka liberer nga si alias Jonathan human napalitan og illegal nga droga sa personay sa Pagibato Police Station. Atol sa ronda sa otoridad sa usa ka gerentahang balay sa Matina Crossing, Davao City, naaktuhan ang 5 ka tawo nga nagpatsesyon. Ang mga dinakpan mao sila Mark Atilio, George Cabanilla, Maria Bantang, Marco Apa ug Marco Pareha. Samtang tulo ka babae ang nahulog sa kamot sa Tugbok Police atol sa bypass operation
Ang mga dinakpan mao sila alias Leia, Aya ug Hana, kinsa nakuhaan og pakete sa shabu nga gituang mobalor nga tudulan 200,000 pesos. Kaso paglapas sa Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Security guard nga gahupot og armas nga walay mga igong papeles sikop sa kapulisan, samtang notadong tigpayuhot og droga sikop usab sa bypass operation sa Cagayan de Oro City. Ano ang report? Gidakop sa mga personay sa City Mobile Force Battalion o CMFC ilawom sa Kokpo sa Kilometer 1 Compound, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City ang security guard nga si Jeffrey Estrada, 48 anyos, tungod sa gihuptan ni ining armas nga walay lisensya. Ang mong operasyon gihimo pinasikad sa search warrant nga gi-issue sa korte batok sa mong security guard. Atol sa operasyon, duha ka shotgun ug mga nagkadayang bala ang na-recover sa iyang posisyon nga walay dokumento. Busa kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunitions ang atubangon sa suspect. Guard ni siya pero ang verify sa atong sa regional headquarters wala siya lisensya. So meaning si guard ni siya nga wala lisensya. And then dawat report aning wala gini datang pass siya dito sa area. Apan gibarugan sa suspect nga lehitimo ang mga armas nga iyang gihuptan, labi pa nga agency kuno niya ang nag-issue ni ini. Gibilin lugar sa dinhi sa ako sa agency daw sa Kang Sirbubo kay ikaso nga nana sa ikadugang mo na magamit. Samtang atol sa laing operasyon sa Lapas 2, Colambog, Barangay Lapasan, nasikop sa mga personay sa City Drug Enforcement Team o CDEU sa Kokpo si Ernel Romano, 29 anyos, nga ana sa drugs watchlist. Napalitan ang suspect og nakuhaan pa og shabu atol sa pagrikisa kaniya. Apan diyang gipusasa na ang suspect, mibabag kuno ang duha ka bayaw ni ini nga sila Edsan Fabanya og Eduardo Fabanya. Hinungdan nga gilakip kini pagdakop. Kay gibadlong man sila sa mga police officers nga nagdakop. But may intervene man sila, nag-utter ilima yung mga ulong mo katong gi-appeal, part ka na sa disobedience of a person or an agent of a person in authority. Kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon sa suspect, samtang PD 1829 o obstruction of apprehension and prosecution of criminal offenders ang atubangon sa duha ka bayaw ni ini. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Kapin 75 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa Bureau of Customs Region 10 gipangguba. Ani ang dugang detalye. Gipang basa unya gipalatayan og pison kining mga smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa Bureau of Customs Region 10 uban sa Bureau of Fire Protection sa Barangay Mantibugaw, Manolo Fortich, Bukidnon. Mukabat sa 75 million pesos ang kantidad sa mong mga sigarilyo nga gisulian pagpalusot sa rehiyon. Sigon sa BOC, nga nakumpiska kini sa tabang gikan sa international counterparts nga maong nagpasidaan sa gipalusot nga mga kontrabando sa Mindanao Container Terminal sa Tagulwan, Misamis Oriental. Among shipment, gideklara nga kitchenware apan sa pagsuta, mga illegal nga sigarilyo di ay ang sulod. Huli siya, may process siya. So, the Law Division, acting as a quasi-judicial body, conducts investigation. Ang mong shipment naka-consignee sa 69 enterprises, kinsa ginaimbestigahan na karon sa otoridad ug posibleng mapasakahan og kasong paglapas sa RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Kaya sa amin, ang capacity, ginagawa namin yung lahat ng mga kaya namin para ma-prevent kung magpasok ng mga illicit cargoes sa mga goods. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga pasahero sa sakabarko nga nadautan og makina sa kadagatan sa Sulu ang naluwas sa Philippine Navy. Gilayong milusad og search and rescue operation ang multipurpose attack craft sa Naval Forces Western Mindanao. Human kini makadawat og impormasyon gikan sa Naval Task Group Sulu may tungod sa wooden vessel nga nagkaproblema ang makina sa laod sa Sulu ug Basilan. Malampusong naluwas niini ang 19 ka pasahero sa mga barko. Sumala sa kapitan sa mga barko nga si Muhammad Asyong nga samtang anaa sila sa Bangingi, Sulu. Mihapak ang dagkong balod hinungdan nga nakasulod ang tubig sa makina ug nagpalya kini. 5 ka pasahero ang milukso sa dagat sa kahadlok. Hinuon na rescue gilayon kini. Gilayong gidala sa 4th Marine Brigade sa Luok, Sulu. Ang mga pasahero aron mapailalom sa medical check-up. Registration sa National ID System sa 7 ka barangay sa El Salvador City gisugda na. Atong sayron ang dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Sa
Sa 15 ka barangay sa syudad sa El Salvador, 7 lang una ang gitugutan nga makapadayon sa step 2 sa pagproseso sa ilang national ID. House-to-house ang pagkuha sa mga personahe sa Philippine Statistics Authority o PSA sa demographic information sa mga residente. Labi na katong nalakip sa internally displaced person kun IDPs. Taas ang indigency rate ug mga nagpuyo sa lagyong lugar nga walay signal ug walay cellphone nga magamit. Wala tay valid IDs, wala tay 2 or 3, isa lang gyud ato ang valid ID. So dili ta maka-proceed sa atong process. Sa kaning national ID isa na gyud na siya. Ana dadto tanan. Kining si Tatay Daniel, bisan sa kalayo sa iyang gipuy-an, naningkamot nga maka-appeal sa house-to-house registration. Kaya sa gamit nga sa ako ko nga ID. Kaya bisag asa kay national ID mo ko na siguro. Dili usab mabalakang wala maapil sa unang batch tungod kay mamahimo silang mag-register online sa register.philsys.gov.ph aron sila mahatagan og schedule para sa step 2. Ang gikan sa nangakuhaan sa step 1 og demographic na survey sila gikuag data. Dinila din sa step 2 sa atong registration centers makapture ang ilang fingerprints, iris scan ang ilang mata o ang ilang front-facing photograph. Target sa PSA nga mahuman og proseso ang 13,000 ka tawo pinaagi sa ilang pag house to house sa 7 ka barangay. Samtang katong adunay appointment slip, tag 180 lang ka tawo matag adlaw ang ilang maatiman aron maobserba ang health and safety protocols. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Barangay Council sa Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur nagpahigayon og bloodletting activity isip tubag sa kakulangon sa dugo karong dunay pandemya. Ani ang detalye. Sa panawagang kakulangon sa mga donasyon sa dugo, gimugna sa Barangay Council sa Barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur ang usa ka bloodletting activity. Una, makapakuha og dugo ang mga donor, kinahanglang moagi sa screening, lakip na sa health protocol kontra COVID-19. Nagkandak po kami ng bloodletting sa Barangay Astorga para po makatulong sa mga tao na ngailangan ng dugo. Sumala sa mga nagpakuha, mas maayo kuno kini kay makatabang sa uban, doon na pa'y kaayuhan sa panlawas. Kuha ko og dugo tungod sa panginahanglan sa katawan, labi na sa Barangay Astorga. Kay daghan ang kinahanglan og dugo, labi na ang mga pamilya karon nga naglisod. Kinahanglan kita aduna kitay pundo sa blood bank. Miganit mi og dugo diri sa Barangay Astorga isip panag-iusa sa panawagan sa barangay. Tumong sa aktibidad nga makatabang labi na sa mga kinahanglan og dugo nga naigo sa COVID-19, gilaraw nga masundan pa kini ug mahimong regular ang aktibidad sa barangay. Isa sa mga benefits ng pagdodonate ng dugo ay it relieves stress and improve our emotional well-being. So despite of this pandemic, this event will not be possible without the help of SPMC Blood Bank Department. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 100,000 ang nakarecover sa COVID-19 dinhi sa isla sa Mindanao. Anaa sa 100,889 ang naayo na sa COVID-19 sa Mindanao apan mas misaka ang aktibong kaso ngadto sa 22,447 sa karon 127,670 na ang tanang kaso sa COVID-19 sa isla ug 4,281 ang namatay. Sa Pilipinas misaka sa 58,407 ang aktibong kaso sa COVID-19 karong adlaw. Kini human misaka sab sa kapin 1,257,000 ang recoveries ug 23,276 ang namatay. Sa karon, 1,339,457 na ang total COVID-19 cases sa nasod. Sa tibuok kalibutan, kapin 177 milyon na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 3,833,000 na ang namatay. Milapas na sa 4,000 ang COVID-19 active cases sa Davao City. Samtang usa sa main swab center sa syudad nga mao ang Santa Ana Health Center, sirado human 8 ka personahe ang nagpositibo sa COVID-19. Ari ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi niining report. Temporaryong gisiradaan ang Santa Ana Health Center sa Davao City nga usa sa main swab center sa syudad. Human 8 ka personahe sa maong swab center ang nagpositibo sa COVID-19. Busa dili una makapahigayon og swab testing ang maong health center sulod sa usa ka semana alang sa disinfection.
Samtang 397 ang new COVID-19 cases sa Davao City nga usa sa labing taas nga ihap karong bulana. Apan 47 lang ang new recoveries. Busa milapas na sa 4,000 ang active cases sa syudad o anaa sa 4,022. Samtang 20,664 na ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. Gibutiag sa DOH Soc-Sargen Region nga nagkataas ang positivity rate sa COVID-19 sa riyon. Gani sulod sa duha ka semana karong bulana, 35% ang naangkon niini nga positivity rate. Mas taas kini kung itandi sa milabayng 4 ka semana. Busa nagpatumana og no movement Sunday samtang anaa sa GCQ ang rehiyon kutob June 30. Dunay 17,105 total COVID-19 cases ang Soc-Sargen Region ug 3,506 ang active cases. Sa Polumulok, South Cotabato, duha ka barangay ang gipailawom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ kutob June 30. Giilang critical zones karon ang Barangay Canary ug Barangay Poblasyon, busa essential travel lang ang tugutan. Gipatasan sab ang curfew nga magsugod sa alas 7 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag ug ginapatuman usab ang liquor ban. Anana sa 1,318 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Polumulok, South Cotabato ug 254 ang aktibong kaso. Sa General Santos City, dugang 4,965 ka doses sa Sinovac vaccine ang miabot sa syudad. 3,500 niini alang sa first dose ug 1,465 doses niini alang sa second dose sa A1 to A3 priority group. Samtang doon na pa'y nahibiling 37 vials o 370 doses sa AstraZeneca vaccine alang unta sa second dose nga mag-expire na karong June 30. Busa kung dili kini mahatag sa mga nabakunahan na, ihatag kini sa mga wala pa nabakunahan nga nakalista. 20,775 na ang nabakunahan og first dose sa General Santos City ug 8,801 ang fully vaccinated. Miubos sa 594 ang active cases sa General Santos City nga dunay 4,758 total cases. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Karong dunay surge sa positive cases sa Davao City. Subling gipahinumdum sa City Legal Office ang pagsunod sa occupational safety and health standards sa mga trabahuan. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Sa milabayng simana, 10% sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City ang gikan sa mga pribadong kumpanya. Pinakaunang rason niini ang dili pagsunod sa minimum health standards sulod sa mga opisina. So magbantay gyud ta. And we have to be cautious, we have to be vigilant, no? Sa atong kaugalingon, sa atong pamilya o sa atong no? Kay medyo paspas yun ang transmission karon. Gipahinumdum sa Davao City Legal Office nga adunay balaod sa saktong pagpatuman sa mga responsibilidad sa mga employers ngadto sa ilang mga empleyado. Tuig 2018, gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11058 o ang Strengthening Compliance with Occupational Safety and Health Standards Act. Ang kanina lo, ginahatagan dyan yung importansya ang safety o health sa mga tao nga nagtrabaho. No, because again, we will repeat na under the Constitution, the labor is the primary social economic force. No, sila ang nagpadagan sa ekonomiya ba. Gipasabot sa buhatan ang importansya sa balaod ilabi na karong dunay bahad sa COVID-19. Angayan sab kunong mahibal-an sa mga kumpanya ang posibleng penalties kung mapamatud ang nakalapas sa maong balaod. No, na administrative fine not exceeding 100,000 pesos per day until the violation is corrected. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, apil na sa Kapuso Bigay Premyo Panalo aron modaog og limpak-limpak nga papremyo. Nagsugod na pagdawat og entries. Sukad pa ni atong Mayo 8 ning tuiga ang Kapuso Bigay Premyo Panalo. Mukabat sa 8 million pesos ang kantidad sa premyo nga ipanghatag sa mga lucky winners matag adlaw, weekly ug sa grand finals. Aron makaapil timan ilang ang BPP mopalit sa produkto sa mga participating brands ug ipadalang entries. Uban ang inyong contact details sa Dropbox sa mga piling Mercury Drug branches nationwide ug atangi ang mga raffle draw kay basit ikaw na ang swerteng makadaog. Kapuso star Bianca Umali pakiligon ang iyang fans atol sa iyang virtual Kapuso Fans Day nga makita na ugma sa At Home with GMA Regional TV.
Pinaagi sa Kapuso Fans Day sa TV, atong makauban ang Legal Wives star Bianca Umali. Kinsa mo share sa iyahang mga experience sa kinabuhi, ilabi na karong new normal. Ato sa masayran kung unsa ang mga bagong atangan nato kaniya ug ang iyang mga hilig. Pasalamatan sab ni Bianca ang iyang mga fans. Kinsa iyang makahinabi sab online karong virtual ang pagpakilig sa iyang mga Kapuso fans. Kiniisip pagsaulog sa 71st anniversary sa inyong kapusong estasyon. Busa atangi si Bianca Umali ugma sa At Home with GMA Regional TV alas 8 sa buntag pagkahuman sa unang hirit. Mga kapuso, way puas ang among paghatod ug balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mao kato mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.